Naamo ko na sa len. Ikaw ba? Kita bigyan mo ako. Pinakbit. Nga anta niya kay Walkers. Sardinas nga gibutang itlog tapos pinakbit. Tapos naapatay utan Bisaya. Bisaya siya kay naata sa Bisaya. So magkinamuta para lami ang kaon. Mga kakigwa. Lami gud siya. Suya ka kumamang skid. Ang partner in crime. Samtang nagkaon sila, nagtanaw-tanaw po sila sa kanilang gitanaw niya ay. Mura nito nan. Ang kakruma. Jadi kan lebih bang. Ibang tapad na bang? Tapad na. Tapos na. Lahat na silang ko ni Kuya. Paris sa juta tuloy. Ayaw ka sad kayo sa? Against the light. Ano? Kita mo ganyan pa. Kita kayo sanina sa likod. Kaya na na. Hello mga pigwalkers. Nadiri si Nova Jimenez. Kauban na mo nga gwapa ingon siya. Ay katawa bang? Sambag ng apal. Sa inyo magkatay. Hama. Hindi naman init ang sabaw bang. Sabaw ba? Charnelin, ikaw na siya.